Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ay, mauwam sa daan na, oy. Tingalig do nagibugat nga rason nganong dili ko nimo dadon sa inyo. Bugat nga rason? Kana mo kalit lang gud kag pauli sa inyo aron mahusay. Gubot ko husayon nimo, di ba? Na-interes ko, Anton. Hinungdan nga gusto ko mo adto sa inyo. Unsa man? Karon na? Oh. Imo mo kong gipakalitan, oh. Oh, sige. Ato ta sa amo. Tara. Oh. Ano ka tawa man ka? Dali raman di ay kang ilaron. Oh. Di ko mo ato sa inyo, oy. Nga ako'y manghagad. Kauwaw po, no? Nga dili ta imbitahon, unya ako pa'y mamugos, aron mo adto gyud sa inyo. Nagunahon na, bayagid kong, nagunahon ako sa pagdaan mo sa amo. Aron, ipailayla ta ka ni mama, pero pamanggoy special occasion ko. No. Ayaw na pag-una-una ni Ana Anton. Ha? Bisag pugson pa ko nimo sa pagpaadto sa inyo, mubalibad kid ko. Nga naman. No fit ang akong personality sa inyong standard. Sus, sabay standard na mo ba? Pareha ramang gyapon ta. Di mabuhi kung di makakaon. Mulakaw na ko, eh. Oh, imo kubyaan? Asam di ka? Mag-final name sa inyong show. Ubanante ka? Of course not. Ha? Di ka pahatod ako? Basta negosyo gani, Anton. I want to get out alone. O, Kinahanglan makuha ko pagyud ang imong atensyon, Anton. Og ang tanan nga duna ka. La, ikaw lagi luto, Sarah. Gilaay man ko good. Maong mihangyo kus kusinera nga pasagdan ko magluto og sudan. Oh, yay! Kaya mawad ka mo luto. Gamay. Diday ko daot kung kita lang puyo human kasal, no? Sarah, no? Kana kung ganahan ka sa kong timpla. Ganahan jud mo tiyo, eh. Tilaw mo tiyo, bi. Sige. Sige, tilawi ha. Kadiyot kay magkuha kong serving spoon. Dako maning luwag good. Ibutang na ko sa panaksan ang sudan aron, dili ka mapaso. Lami jud siguro na, no? Humot pa jud. Mao ni gitawag og larang Mateo. Ay, bahala na unsa, eh. Basta tilaw lang matiyo. Muto. Hoy, mabungi ka gani. Ang sama na, Sarah. Sige mo ko kagdaig sa akong niluto. Ang lami man. Sige na. Magsandok na ko para tilaw ni mo. Niyan ang panaksan, Mateo. Ay! Nitoy! Dilit sa man sa kagigo. Nagasuasa pa ganda, oh. Dito ko, baboy. Kuhaan di kag tubig, ha? Kadiyot lang. Mati, sini ka po mo ka. Kitoy. Kita. Kito. Ayaw lagi pagbinataw. Saan kayo? Bigsig sakit, be. Di lang ko reklamo. Bebe, sige na. Nga na, Mateo, kay huy po na to na imong baba. Ikaw, Manggo, di mo masadayong gihigop ang sabaw, good. Nga rin daw. Suko ka, Sarah? Wa, uy. Nahingawa lang ko si mong kahimtang. Na may daling solusyon na, Sarah. Unsa man, Bogart? Pauguma ug ay si Mateo aron mawa ang paso. Aga diyo ha. Magkuha kog ice. Ma'am. Lami ma'am sa. Wag ko gitingog. Lambi bandi ay kang muluto, Sarah. Sakto gyud sa timpla ang imong lara. Salamat nga nakauyon ka diya sa kong timpla, ma'am. Ganahan gigisdong Mateo, ma'am. Nagpasok-pasok ang taon. Ayan dila, kay giditso maghigop ang sabaw nga nas bowl. Nga, lami man. Wa na sakit ang imong dila, Mateo?
Ako'y pa ako dila sarap eh. Oh, Kana daw. Duta ka na. Mateo, kaon nagtiwas ha. Ako'y huyog. Ako blackout, ma'am. Wala. Apas mo ko. Uy, Ay, kaabot pagi ko sa panihapon. Hoy! Nganong imo man nagipagawa sa imong dila, Mateo? ha? Naunsa ka? Lingkod na lang diha Anton kung gusto kang mukaon. Ngano laging gipagawas ni Mateo ang dila? Nag-atubang ba yun ni Sarah? napaso ang dila ni Mateo. Ngayon diskumpiyado man ka. Napaso rin mong dila, Mateo? Bago nung taga. Iyay, naan na da. Hoy, ay gipagtuo ha, Mateo. Nga sa tanan na lang yung higayon, sabton ka na ako ha. Naunsa ka Anton? Huwag ka di makadungog sa gisulti, Mateo, ma. Be, Mateo, saan ko ni mo? Bagon ka na ko. Kisa may nagtudlo ni mo nga magbinal dito, Mateo. Ni ata atubangan sa grasya Anton. Kung wa ka mo abot, malinawon unta ming nangaon. Aw, huwag na di mo magkinahanglan ako. Kay nagkinahanglan di ay minimo Anton. Oh, Kanus alang sad ka available aron masugo ka na ako. Og unsaon ko pagpahimos og sugo nimo nga usahay buntag ka nang mauli. Mudiretso kas imong kwarto og matog tibuok adlaw. paita sa mama, oy. Maayo masayod ka Anton. Nagkinahanglan kaayo ko nimo sa negosyo nga gibilin sa inyong amahan. Pero imo lang kong gipasagdan. Unya karon, magpasug-o ka nga wa ka namo kinahanglan na. Ay, may pauli ko din eh. Kaya doon ako'y good news ni mo, ma. Unsa na nga good news? Ay na lang eh. Balik diri Anton. Sultihi ko niya ang giingon mong good news. Anton! Ma'am, ayun na to. Tawagas dong Anton, ma'am. Basig na suko to. Dong. Oh, Iapas kiti ka kay... Ngapas mo ka. Niam ka din eh. Nga, ano to sila ko katuwa ko. Ako'y gana. Di ka ganahan mo tilaw sa giluto ni Sarah. Tutar ba mo? Unsa? Lamiar ba mo tilaw? Gihimo ng kusinira ni mama si Sarah. Wow! Takap na ng pasangil eh. Anong siya may nagluto? Mihangyo man siya maglutos pa ni hapon. Giingnan niya ang kusinira. Siya ko ni maglutos pa ni hapon. Ay, nahiubos kong mama, oy. Anong naubos mo ka? Ha? Nahiubos! Anong nahiubos mo kagabi? Sino mo dong? Mahiubos kasi mong mama nga. Nakantos mo nagtrabaho ninyong duka ni dong Mateo niya. Huyubos-yubos ka? Sam ka? Suko ka? Wala. Sulti lang ko. Okay. Maluoy kong mama ni mo. Okay. Siya ito'y nanirbaho ninyong para ninyong... Ilom na. Apil-apil sa gada. Wag ko pila. Bida eh. Ako unta siyang imbitahon sa among show sa usa ka dakong 5-star restaurant. Pero gisugat no ko kasaba noon. Ay, mo sa itong sa. Unsa to? Imong sa. Akong sa? Ha? Hangtod ka bugat, ha? Magkikontra sa kanako! Ano daw magkikontra ko ni mo dong ay tungan-tun ano bida biya nga. Di ko nga magkikontra ninyo kay mga amo tamo, ha? So yung mga Mga amo ba? Busa di may tabo nga kontra ko ninyo kay buhil ko. Unya anong miingon man ka? Nga sa aton ako, ha? Nalipay man gani kung nakaabot pa ko sa panihapon. Pero gisugat minung ko kasabang mama. Sige, usaha na to balik ang pangitabo ganiha dong ha, dong Anton. Pag abot nimo, maimong naabtan nga gibutang ano guys, ang dila ni Dong Anton kay napasok sa ni Dong Anton, guys. Dong Mateo ba? Ni Dong Mateo ang dila ni Dong Mateo. Kaya ang dila ni Dong Mateo gibutang guys, mo to mo nakita kay napaso sa sabaw sa larang. Unsa? Pero dito ang hilag itong manghod mo kay gisakitan mo to. Abi na kog nangayo sa kiss ni Sarah. Happy tong ta. Motong unsa? Dari mo. Mao ginaw pagtuo. Mo tong gipagawas ni Mateo yang dila. Ngayo sa kiss. Wa nga gani mo dong imo tong sayop kay wa ka mo tanang anong gipagawas ni Dong Mateo ang iyang dila. Na way sa ambuta. Hoy, ikaw ba? Balik dito sa kusina bi. Unya, laini kog larang ha. Daghana ang subak ha.
Kana kung wa pa mahurot. Oh, ha? Idayag na ba itong mama ni mo ang timpla ni Sarah? Hindi ka ha? Hutdon tong isda ni mong mama. Lakaw na bugart, lakaw na. Nagreklamo diha. Laini kong isda. Pagkadahan ka ganing moloto, Sarah. Ayaw na lang panaganas pag-abli sa ref aron mangita, ha? Maikog man sa kunin mo, Ma'am God. Ni ako din unya, wako ikatampo. Sarah, dili ka katabang. Busa, dili ka mayano-yano og sugo. Ayaw lang sa kataha o pagsugo nako, ma'am. Kana kun miisip na kana ko nga membro sa imong pamilya. Mamahimo ka sab nga miyembro ni ining pamilya, ha, Sarah? Sa higayon nga, makasal na mo si Mateo. Oh. Talangod atong imong panghupaw. Kung wa pa ko binuangin ni Anton, dili gid mahitabo nga magpakaawaw kog puyo dinhi. Ayaw paghuna-huna ni anak Sarah. Nangandoy baya sab kog anak nga babae. Pagmama na lang na ako. Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!